So guys, nitisting kog sakay aning unsa ni tawag ani, sus grabe yun. Katawa-katawa pa ko ani sa sugod ay. Dato ara, gilakan na mi guys, waan na. Hadlok nagsugod ani pero carry ra selfie-selfie sa peace. Kuyog di ay na ako akong patumangkon, kani akong tapad. Kamera taon duha isog ani kay kamera may nanakay. Kumakauban, wa man nanakay. Kamera ni isog ani, tanawan ako agtamo, isog na daano. Kamuna, So, well, katagad pa mi sa mga ubang pasahero naman nakay guys. Akong gilantawang agiana na mo, si tiba, agoy mo katawa lang taan ni murag aksyon natin kabalaka ani ba? Tanawa nga sa likod, wa pa kay sulod. Wala pa'y pasahero, kami pa'y pasahero ani. Unsa naman asa naman mo? Kay magsinagitay taan kaya kung makauban days na ay di man nakay, taman rin video-video, mga talawan, hahaha. Murag gipaningot naman ko ani, murag nisugod na akong kulba ba times up ako, sa daw tantangon akong ngipon, basig matagak ba? Buang 60% ngipon oy. Kini-kini di na gini mapugnan. Wana, mudaga na gini among isakyan. Wada kulbaan ako, wana, gasugod na ni dagan na. Story bot-bota diri guys, kapi lagi ka nabita musaka na dapita, kana, dayon, dapita, kana, din muna, og dayon siya, grabe yun na pong sagit, dira, grabe brag yun, sakto yung tangtang na ko kong ipon, kay na, grabe maulog yun, tug sinagit. Narami, kadapatawa pa mi, sus, grabe gyud. Kana, isa ka na pod. Sus, gizom, grabe na ko siya gita. Grabe ko siya git, kay nagunat ako diha. Hinihinay siya, hinihinay, nga mo, kalit lag na. May ganit yun, kitang-tang lagi na ako kong ipon. Guys, sus. Saka na! Oh my goodness! Ako na yun! No reaction, Jalet! No reaction! Oh my goodness! I'm not ready! I'm not ready! Kadawag mata kong sagit. Legit to. Legit. Nahadlok to. My God. Kaingon lagi kog. Dili na ako. Napasalamat lang git ko kay gwapo ko. Munang nadala rag-smile akong hadlok. Oh my God, what can I love it? It's fine, oh my goodness! Oh my God! Yes! Look at my God! Sorry guys, sorry Lord, bad words. Nahadlok lang gid ko, hadlok jud kayo oy. Ay, salamat bro ko mananajud. Bro nakalingkawas ra ko. Hay, di na jud ko. Di na ko mosam.